Humanlungkab ang usa sa mga kwarto sa ikaduhang andana sa CSWD. Mga Kawani niini gipaubos sa kinalit nga drug test. Si Luan Mirondina sa report. Sa yuganihang buntag, gipaubos sa kinalit nga drug test ang 53 ka mga kawani sa City Social Welfare Office sa Lapu-lapu City. Sukad subling mipahigayon og kinalit nga drug test ang taga City Office for Substance Abuse and Prevention Conclosap karong buwana, ang CSWD na ang ikatulong buhatan ubos sa City Hall. This is upon the request of our City Social Welfare Head, Ma'am Abeth, nga ipaubos after the incident nga nahitabo atong pagpanglungkab din sa buhatan. Although na ay mga istorya-istorya nga inside job, may istorya pod sa atong kadagkuan sa pulis, no. Pero gusto ko nga kanang mawagtang ni siya nga kanang pagduda pinaagi pod sa paghigayon aning atong drug test. Mato DOIC CSWD Annabeth Quizon, sa miaging simana lang nila nahisgutan ang paglakip sa CSWD sa mga buhatan ubos sa City Hall nga pabutangan og mga CCTV camera. Apan samtang gituki pa ang budget, nahitabo na ang pagpanglungkab nga nadiskubrihan lang niadtong miaging Biyernes sa buntag nga misangpot sa pagkahanaw sa usa ka laptop, duha ka netbook, usa ka cellphone ug 600 pesos nga cash. Naaman mi nakit-an nga kanang continuing appropriation or kanang pundo na daan ba nga para dai CCTV, so amo na lang tong gamiton nya mag-additional na lang pud ta og lain nga atong isud sa SB6 kay para ang tanan na gyud diri nga kanang premises na gyud including diri sa katong luyo og diin tuagi ang katong atong na suspected nga kanang burglar, no. Ug mga adlaw, gikatakdang mugawas ang resulta sa kinalit nga drug test. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.